Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa ato ang Palimay Drama o karon ato na pong i-upload ato ang Palimay Drama Compilation Part 109. Dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners, mao gyapon no, magbasa gyapon ta sa atong mga comments katong last nato nga gipang-upload Part 108 atong basahon kato dugayon no para makasugod din ta sa ato ang drama. Balo din ako mga listeners no kato ang dili di ganahan maminaw sa ato ang mga istorya, balik ko nako. Pwede ra niyo fast forward mga listeners. Dito mo sa atong drama, minimum nga pag-vlog 10 to 15 minutes. Pwede ra kayo na nyo i-fast forward ng listeners no, dito mo sa atong drama. Atong basahon ang first comment, si Ratzel Manuel. Thanks Jud always idol sa pirmi paglipay ka namo, more drama pa and God bless pirmi sa imuha. Ug salamat sa pirmi pagbasa sa akong comment. Salamat pud kanimo Ma'am Ratzel Manuel no, ganahan kay ko sa iyang mga hugot-an nga mga comments no. Ganahan kay ko pagbasa ni yung mga comment no nga pullback kay yung mga hugot no, ang primero niyang hugot no, ang babae parang pulis di maniniwala hanggat walang ebidensya, ang mga lalaki parang kriminal huli na ayaw pang umamin. Babae no, mao ni ang ganahan ako ni Ma'am Ratzel Manuel no, ay ang mga hugot napaiyaong isaw. Ang gugma mura sad nang pagkaupaw dili jud mapugngan. Salamat kay kanimo Ratzel Manuel no nga malingaw pug basa. Salamat jud kay sa imuha sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Oscar Abaydog, salamat ta sad idol kay palami ay na sad ni idol. Salamat kanimo Oscar Abaydog no nga naa jud ka pirmi pud no ga sunod sa atong nga drama. Kaduhang comment ni Oscar Abaydog, sa handumanan idol kay daghan kayo nagtambay sa akong payag dol. Salamat jud kayo idol. Minaw gapon dinhi siya o handumanan si Oscar Abaydog no. Salamat jud kanimo Oscar Abaydog diha sa imong pagpaminaw sa atong mga drama o sa imong mga kauban diha no diha sa payag. Salamat kay sa inyo ha. Virgilio Balanay, salamat ta sad idol, lingaw na pud mi si katawa mi idol ha. Tandag City, Surigao, Sur, Midol. Surigao Sur ni si Virgilio Balanay. Salamat kay kanimo Virgilio Balanay no nga pirmi na jud ka ga-comment sa ato o salamat kayo sa imong mga kauban diha sa Surigao Sur. Salamat jud kay kanimo Virgilio Balanay sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, thank you sir sa pag-upload na sad nimo. Og padayon lang pirmi sir idol, naara ko minaw nimo og salamat kayo sa kanunay nga pag-mention sa akong pangalan og amping pirmi diha. Amping po diha ma'am sa imong trabaho og salamat jud kay Ma'am Balbina Tapalis nga naadjud ka no nga pirmi ka suporta sa tuang mga kada-upload na to nga drama og sa imong pirmi pag-comment no. Lipay jud kay ko ma'am nga naadjud ka pirmi na sa gasunod sa tuwa no nga pirmi pud ka mag-comment. Dako na kay nang kalipay na ko ma'am nga naadjud ka no, wala jud kami biya sa ako salamat jud kaayo og amping-amping diha mama sa imong trabaho. God bless sa imo ha. Si Romy Boy, salamat idol sa pagpaspas ug upload dingaw na sad mi og kinatawa. Salamat kanimo Romy Boy no nga naasad ka paminaw sa mga drama. Si Ma'am Lisa Aduan, salamat sir lingaw na sad mi. Salamat kay kanimo Ma'am Lisa Aduan sa kanunay nga naadjud pud ka no ga paminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Grace Pamugas, salamat kayo sir idol, lingaw sud mi, basta pala may drama na. Salamat kayo. Salamat pud kanimo Ma'am Grace Pamugas nga naasod pud ka no, ga pirmi ga suporta og paminaw sa atong mga drama. O kini ato ang drama ma'am karon malingaw gyapon ka no, Ma'am Grace kay lingaw gyapon di atong drama karon. Si Paul J Manito, hi idol, salamat na usab sa mga drama imong gina-upload, mao jud ni among makawala sa akong mga problema, more drama paluds. Salamat kay kanimo Paul J Manito sa imong pirmi pagsunod paminaw sa atong mga drama laban ng tas kinabuhi no. O kana malampasan na nimo tanan no. Basta ampo lang ta sa Ginoo. Makaya ra na nimo tanan. Kaduhang comment ni Paul J Manito, ngano man lods nga naa may babae nga gabasi sa size sa lalaki nga dili man unta na ang basihan sa gugma. Kaya ang tinuod nga babae kaya makontinto o unsay naa
dili kay ug unsay kulang sa laki pangitaon sa babae. Shout out day ko sa babae nga dili makontento sa isa na kay wala may una nga magmahay. Pirmi man jud na sa ulahi. Mao jud no, Paul J. Manito, ang tinuod nga mahigugma, ang babae nga tinuod nga mahigugma, maski unsa pa ang lalaki, dawaton jud na sa usa ka babae, no? Kabalo ko Paul J. Manito, makakita ra kag babae nga mas labaw pa nga mibiya sa imo, no? Kung salamat kay sa imo ang pagpirmi jud pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Judy Primo, nindot idol. Salamat kanimo Judy Primo. Si Arlene Berlin, kini idol lingaw na sad mi. Salamat kanimo Arlene Berlin. Si Arnold Burnal, mahimuot jud mi idol basta pala may drama, malingaw sad mi sa handumanan kadumdumi sa gagmay pa mi. Minaw gapon ni si Arnold Burnal, no? Salamat kay kanimo Arnold Burnal sa pagpaminaw nimo maski sa palimay drama ug sandumanan. Si Dennis Moral, salamat sa idol, malingaw na sad ko sa palimay katawa na pud mi mawala jud among kamingaw. Salamat kanimo jud no Dennis Moral na pud ka paminaw pirmi sa atong mga drama. Si Alma Byron, lingaw na sad mi idol, salamat again. Salamat po kanimo Alma Byron. Si Jojo Buna, Nice Lodge, more drama pa. Salamat po kanimo Jojo Buna, no, na po ka pirmi sa atong mga drama. Si Eduardo Cornero, asa man ang drama, skip nung dugay man. Salamat kanimo Eduardo Cornero, no. Atong minimum dire Eduardo Cornero sa atong pag-intro vlog 10 to 15 minutes. Pwede ra nimo i-skip, no, kung di ka ganan maminaw sa ato ang mga istorya, no? O salamat po sa imong pag-comment, no? Sa imong pagpungtana dire Eduardo Cornero. Salamat kay sa imong pagpaminaw sa tuang palimay drama. Si Jod Polistico, idol matik na makapaminaw na sad ko sa imong drama nga grabe kanindot ug kamuot idol. Salamat jud kanimo Jod Polistico, no, nga pirmi jud ka paminaw sa atong mga drama. Maski sa handumanan o sa palimay, no? Salamat jud kay sa imo. Ganahan ko aning Jud Polistico kay uptik kay ni sa atong mga drama, no? Pirmi jud ni siya gasunod dayon. Kung sa atong mga bag-ong upload gasunod dayon ni siya, no? Salamat kay kanimo Jud Polistico, no, sa imong pirmi pagpaminaw sa atong drama. Si Elizabeth Serna, makawala jud mi makatawa jud mi maayo idol basta palami ay nindot kayo jud. Mao jud, no? Kay kini atong palami ay nindot jud siya, no? Di para sa handumanan nga ang dumanan mga serious ang tanong. Kining palimay drama makatawa jud ka kay naaman din ang mga comedy medyo kuan po, no, makalingaw sa do nga kanang nagapoy pagtulunan nga makuha nimo dinhi sa ato ang palimay drama. Si Nilda Yekik, salamat idol sa new upload, more drama pa. Salamat kanimo Nilda Yekik sa pagpaminaw sa drama. Si Topper Valdez, kini idol, dili jud mi layon, sige mi katawa nindot kayo. Daghan nalingaw sa tuang palimay drama, no. Si Richard Isko, okay kayo. Okay kayo idol, Bombay birahe, lingaw kayo mi idol, pati among silingan diriya. Salamat kay kanimo Richard Isko, no. Nalingaw ka diya sa imong mga silingan diya. Salamat kayo sa inyo diya pagpaminaw. Si Brian Ortigal, thank you again idol. Enjoy kayo mig paminaw. Salamat pud kanimo. Brian Ortigal, no? Jud pud ka, no, pirmi ka paminaw sa atong drama. Si Ma'am Crislin Tapaw, ha. Pag binuang pamor, hilak man lagig mabaslan. Makalingaw jud idol, waiting for another upload. God bless. God bless pud sa imo ha, ma'am. Sa amping dia, ma'am, sa imong pagtrabaho dia o salamat kaayo. Maski busy ka, nakalugar ka pun kag comment, no, salamat jud kay sa imo dia sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Si Birna Siroy, nice drama sir. Salamat kanimo Birna Siroy. Si Dayan Balir, Dingawa idol jud, lagpot marpil akong uyuan kinatawa idol. Lagpot ang marpil daw sa uyuan ni Dayan Balir, no. Salamat kanimo Dayan Balir. Si Mirna Urban, thanks sir idol sa new upload. More drama pa to upload, nindot kayo lingaway makatupong. Salamat kay kanimo Mirna Urban, no. Manalingaw ka sa ato ang palimay drama. Si Bika
Idol, karon pa jud ko ka-comment balik pero pirmi ko maminaw sa imong nga drama dol ug wala ni skip sa ads padayon sa pag-upload sa makalingaw nga drama dol. God bless. Salamat kay kanimo. Bika no sa imong pagway skip sa atong ads no. Salamat jud kay si daw sa imong pag-comment. Salamat pud kaayo. Si Kati Bando. Salamat idol, waiting sa next upload. Salamat kanimo Ma'am Kati no. Si Nina Castro, daghan na pong kaayo salamat idol, lingaw na pud mi diri while gatrabaho. Salamat pud kanimo Nina Castro sa imong pagpaminaw sa atuang drama no. Ug mao to listeners tanan ka comment sa tuwa sa atuang part 108 ug atong giapil sa pagbasa karon sa atong part 109. Ug ato na sugdan mga listeners atong Palimay Drama Compilation part 109. Ako si Ditas, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw, kung nakasamang ko sa akong pagkaasawa, ang tanan akong gibasulan, mo kining natabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong, may kalimtan. Ay, natapos na gid ang misa. Dong, human naman ang misa. Day. Una na gawas na kay nag-uot ang pultahan sa mga tao nga nagawas. Sige. Maugi akong giampo day ditas nga hatagan dayon ta sa Ginoo og liwat. Parehas kita dong. Mausap na ako giampos Ginoo nga magsabak na ang dayon ko. Pero Ayo day. ay, nasabot kas ko ano. Ikaw lagi. Hindi Kita lang good. Tana. Pero di lang ko ta magdali dong uy. Nakapacheck up naman ta sa doktor. O kitang duhaway diferensya. Pulos ra ko nung ta makahatag og anak. Day. Mao na yung resulta sa atong pagpahiling nga makaanak gid ta. Mao gani, pabuton lang nato. Maabot lalaki na. Paspasan na to para maabot dayon para madali ba. Nig-abot na to sa baya. Kwarto din ta diretso ha. Kumbate din ha. Oo ba? Bahala ka diha, uwing. Total, bana na bitaw ta ka. Bahalag dili ko ni mapapahuwayon. Maumisab na akong ampay ba? Perming lato-lato. Kana lami kay na. Ay, gamay na lang gid ang tao. Makapadayo na ta. Sige. Gawas na ta, tana. Gawas dito day kay lihok na kayo. Lami na kayo. Nang lihok na. Ang akong kaunuran. Sapok Gana na kayo ko. Sorry naman dito simba. Dali na day. Manlakaw na ta day. Kabanga sa nimo eh. Hangtod ron, wa ba gini mo masudli ang bata ang tiyan ni Ditas? Sa ka ba? Wa pa matahimingi pa oy na unsa. Ay. Kay gadali mo sa gapa. Pero nagpa-check up na mi doktor pa. Okay na ang resulta. Makaanak ra man gid mi. Bay, basi bag-o tong doktor nga imong pa-check up ninyo eh. Ha? Basi bag-o tong doktor, bagong pasar. Oh, Wa pa tayo ba ito nga iba? Katag-an lagi ka. Oh, batan-on to nga doktor nga check up na mo. Adaan pastilan, pa-check up mo og lain doktor. Oy, kanang doktor nga tiguang na. Ayaw man batanon kay nag-practice pa na. Nagtuo ko nga doon na di usa ninyo nga dili makaanak. Pa-check up og laing doktor, Dante. Maubanak, nagpa-check up mo og usab og laing doktor ug mao gihapon day ang resulta. Oo, ma. Makaanak raman ko numi. Ay paabutan na lang uy ug magsapak ka. Ayaw lang sad gud mo pagdali gud. Basta ayaw lang sad gyud pagluya-luya ha. Ayaw gyud kada adlaw turjak mo. Kada adlaw bitaw, ma. Hala no. Sahay gani, manghang na maganing ako. Okay, mapagani pagkahuman, abirahan na sad kong Pablo. Sana all. Pero, ganahan na sad ko. Aw. Ang hangan, lami-lami. Ay uy, naag yung lami dia sanghang nak. Si Richard ay nakadtubang nanguyab ni mo sa una ba? Si Roger nga naman. Di ba milay ka mas Manila? Uy, nabalik na siya nak, uy. Nagkita mi dito sa merkado, nangumusta ni mo. Nag-uol siya, dihang nasayon siya nga may bana ka na. Amaw siya. Diyang namisita siya na ako, no? Ako ba siyang giingnan nga, sulto na ko siya, balik niya. Yawa man siya mabalik. Kalit man siya largag Manila. Hala, sugton de unta ni mo siya nak. Oo. Mabito tong pagkalargahan niya.
Mauto, si Pablo nalay akong gisugot. Okay naman sad si Pablo. Love man ko niya. O love sad na ako siya. Aw, oo, oy. Buutan ba nas Pablo? Busa pag-ampo mo nga makaanak na mo. Ay, lagi ka. Lahi yun. Mingon si Roger, no? Hangtod ko na karon, nagagusto to siya ni mo. O, nagmahay ko na siya dahil nga wa siya mo padayon o pangmayab ni mo. Aw, ingna na lang siya gaw. Nga di na pwede kay may bana naman ko. Papanguyaban na lang siya og lain, oy. Kay di na ko matubang niya. Kay wa na ayo, wahi na ang tanan. Uli man ka, o probinsya ang imong banagaw. Oo, karong sunod adlaw, mauli si Pablo silang probinsya. Kay kasal siyang ikagaw. Di lang kumukuyog kay may trabaho man ko din, hindi magpwedeng ma-absent. Kininggaw. Wawan ka ang imong bana sa sunod adlaw. Kung mamisita si Roger ni mo, no? Imo si atubangon, gaw. Ha? Atubangon. Kau dili lagi, uy, naunsa ka ba ya, uy? Asa mo siya mamisita dito sa bahay namong Pablo? Yabag siya? Oh, ito sad, no? Usad. Ay, ano na lang, ha? Anin lang yun. Ha? Ato na lang mo pag-abot sa gawas ni Roger, gaw. Oh, kau, uy. Ikaw, no? Nindot, no? Sabad ya, gaw, uy. Tudluan man tani magbinuang, uy. Ay, sakto man ko tambag ba? Ikaw na lang kaya tubang niya, gaw. Klaro mo sad kaayo bang nakagusto ka, Roger? Ay, kung ako lang, no? Iyang tripingan, no? Aw, na, maluyag na siya na ako, gaw. Lami oraban ng Roger, uy. Nakagahi kayo, katubangan, nagahi di kayo. Lutaw kay katubangan, gaw. Klaro kayo, nga dakog bunal. Dakog, Huwag ay kapaingnan. Ay, lagi, gaw. Ikaw, gaw. Huwag bang yung ka, anak, no? Bisan, nailabta na ka og maayo sa ibang bana. Pero kung may go ka sa kang Roger, gaw, na, tiyabaw yung kasakit, gaw. Kau kukong. Tinuod ka kong? Ha? Usa ka si Mana nga muadtos probinsya ang banang ditas? Ay, lagi, Jir. Bana. O katagan ta kag seal number ni Ditas, ha? Aron makontak ni mo siya. Okay? Sige. Ambil. Sa number na yun, kaya eh. Yes, pero usa ka kondisyon. Sana masada. Jir, baka na ako kausa lang bidyo Aba. si Mas ka pa kami. Jir, kung masugot Kuwar ka, ba Jir, ni no? mo ba eh? Kung masugot ka, Jir, no? Na, ihatag ko ni mo ang laing niyang seal number. Ha? Lain? Naano siya lain si number? No, Sure niya eh? Sige. Dagang ini Ang number. iyang si number ihatag na ako ka ng sure ayaw ng lain. Bidyo sa di mo. Kini sure yun. Sige na. Nga. Tagbawan ako kaon sa mga Jir, oy. Bisan natukan ko. Muraw kag iro ni Wala Uwang. di, oy. Muraw ko natukan ko kadaghan. Pero, tagbawa ginako, oy. Bida. Oy. Sabi mo, grabe kay kang kit-kit ay. Mura kang nagkit-kit og batuli ba? Ha? Mura kang iro nga gutom bitaw nga. Oh, nay tanawa. Ba ni mo eh, bro, bitas si ditas. Agi ang mabitas. Agi mo na ba mo. Kasi ko dili mabitas nga mura man na og kabayo. Ay! Do. Sige na. Nagkana Banda. Asa ang number ditas bi sige na. Ay, wala lagi. Wait. O niya. O na yung cell number, no? Sige day, Ditas, ha? Ato na ko, day. Mga usa ka semana ko nga mo-star dito sa probinsya, day. Nananggid ako sa among opisina. Sa mo tani nga dugay tang makaanak dong. Kay mawa man kag usa ka Ay, semana. kabala ka, day. Inig-abot ako. Birahan ta day kag maayo, ha? Sige, good. Imo masad ang parenteng imong adtuon. Basta, ayaw biya gitaon panguyab dito lain, ha? Basig makakita kag lain dito. Nya, gwapa. Magpatuod ayon ka nga ulitaw ka. Uy, di ginamahitabo, eh. Ikaw raging mahalo na ako, day. Hantos ka matayo na ako, day. Ikaw ra, day, Ditas. Ahak, eh. Unyang kapiin ni nga wa ang akong bana. Ug milihok ang akong gana sa sex. Ay, kiahak yun, ani, eh. Ang akong cellphone. Ang ako tinganing banang nanawag ay. Labaw pa sa tingali ng gimingaw na ako.
Di man ni number niya. Hello? Kinsa ni? Oh. Ha? How's lagi mo? Kinsa ni? Hindi mo si Roger ni. Roger ba? Roger, ikaw ni? Nga nang naman kay number na ko. Ug mahimo ba? Ayaw pagsulting ibingaw ka na ko. Kay di ta uyab. Ug gawas pa, may banan ako. Sa nini mo? Wa ka mo pa dayong panguyab na ko sa una. Kita untay nagkadayon. Nagistoryahan na bida sa nimo. Kaning ako ang nibawaan. Mao ni ako isulti nimo. Saman? Usa si Mana nga uwang imong bana si mong giliran, di ba? Makita ta. Sige na. Roger? Niyan ako sa dapit nga anhimi makita ni Roger. Ay, naon sa mga ko eh. Huwag yun ko magkasabot. Nanong nisanong ko nga makita mi. May banan ako. Dili ko kinangayang buhaton. Litz! Oh, siya na ka nang nagpaingon din eh. Litz! Parang misamot na siya kagwapo eh. Huwag misamot ka macho ang iyang lawas. Roger? Salamat bitong nga kasitong sabot ha. Tana, doon ay taksing napaabot sunahan. Tana, deditas. Niya tahon ng ining dako nga bay? Oo, ako ni bay day. Patukod na ko daan. Aron ko kita ko babae nga. Ako yung kasinabot. Anin ako siya doon. Dali na, nauna niya akong auto. Sige na. Ingon ka nga taksing nagpaabot na to. Auto man di ay lagi mo. Ay, sasabot-abot. Abot-abot atik-atik na to eh. Tanda niyo, manaw na tayo tas. Wow, hindi din mo eh. Nagkasaan ko sa kong bana. Bala na. Ato na sa pasyon na mabi. Abi, anak. Tumama yan, tumama. Kita na lang na iwan-iwan Nyara, nyara. Kadiyot ni. Sumpah ko. Kay sulungon kong imo. Wow. Wow, lami aning Tinuod ni mo. Ang tanaw ko sa imo. Ala pa ni ko. Roger. Pamli kagigan ako. Pagduwa mo ka sana ni mo. Paso ako. Roger. Ikuti mo ba na ko? Ginay naman to kadungog day ka. Bisa giselfie mo pero pas na ko sumuutok nga ginisip. di ay. Ang imong bana ba? Kaya timan mo tanibi. Wow. Sige. Kaya pa sa mong bubos. Kaya ta. O kamdaan pa ni mong bubos. Uy. Ang aga si mong bana. Butulog. Dua-duay na yun. Kabuo na nina ka pang akong brief ha. Sige. Kabuo na ka ha. Yep. Kabayo? Dili. Horse. Murag. Dako. Ay lagi ng taas kay kita no na. Taas man yun. O ako. Sige na, labi. Ribe. Suwayin ni. Suwayin ni. Ikumprar si mong bana. Kini yung... Birahe! Bombahe! Wow. Laumanin mo. Ay, dako. Nga lang sa tinood. Gali, gali. Naihurot ko rin. Birahe! Bombahe! Wow. Ani, Bitas. Sa tabangan ako, ani, bitas na. Bitas na. Bitas ng libog. Ay, nabitas. Bitas na. Amay nahaotos ko. Lagi! Birahe! Bombahe! May nahitabo ginamo ni Roger na to kay kayo na. Humansit tabo, ako gidayon siya milikayan. Wa na ko makikita niya. Kay dili ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Diyang nabalik ang akong bana, naibawong taon siya kay ako noog midako ang akong baba.
Nakahilak taon ko tungos kaluoy na kusumpanang nagmahal na kong pag-ayo o gibasulan ko ang akong pagpakasa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ibiyang, ginaingon. Dato bitaw ka, ako pobre, pero mas lamit pa ko sa imong uyab. Bisag testingan pa nimo. Mao niya ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bingka mo diha! Bingka! Init pa! Bingka! Dayang, kung saan ang tinda-tinda ni mo, day? Noy, Tonyo baya! Kaklaro ato akong gisinggit ka bingka, Noy! Ay, ali, day. Palit ko si mong bingka. Ali, day. Pakyawon nimo ang tinda na kong bingka ubos sa usa ka kondisyon? Oo, day, Ibiyang. Pakapinan patakag usa ka gatos, day. Kana kun, musugot ka ining akong kondisyon. Unsa man na, Noy Tonyo? Ako ramang usaros bay, day. Kuyog ta, day, be. Ha? Aron pa kan unta ka nini akong budbud. Bastos. Tiguang naman unta ka pero bastos kang dako. Diya na ka. Oy, day, Biyang. Day, day. Oy, day. Ali na, day. Ali na go, day, day. Biyang. Puntahan ang imong budbud na luyat. Uy, hala. Usa man tong iyang gisulti. Ang ako kunong budbud ni ngaluyat. Uy. At testingin ko na ko, dibab. Taking-king kang igo ni ako, Ibiyang. Pero, ibig ba ko inimbayhan, ha? Pero kung sugton ko nimo, na. Siya good ang ipulis na namatay kong asawa. Ay, arang-arang. Kay nahurot na gid ang tinda na kong bingka. Mulit na ko. Ugma na pod ko maglutog bingka para akong itinda na sad. Uy, hala. Hala, si Sir Arman di ay. Nagtukon mo rito na ako nga magpahatod og bingka. Hala, nalimot gid ko ay. Tay, ako na lang siyang atuon sa ila. Akong ingnon nga nalimot ko. Aha ka, uy, nalimot mong gyud ko. Niyan ako tungod sa ilang pultahan. Ingon man to si Sir Armando nga wa kuno siya trabaho ron, maong magpahatod siya og bingka. Aha ka, gid limutan ako eh. Naana, darling. Ablihan na ako ang gate. Kadiyot lang, darling. Hala, darling ko no. Mo man ay tawag niya siyang asawa nga si Ma'am Concha. Nagtuot tingali siya nga iyang asawa ang nagdoorbell. Nanay mga tunob nga ako nabati nga nihunong tungod sa gate ay... Darling? Oh. Nabali. Uy, Sir, hala Sir Arman. Hala, nag-brief raman ka sir nga may abli sa gamay nga pultahan sa dakong gate. sorry de Ibiyang ha. Nag-brief lang ko. Abi mo guna ko nga akong misis sa mi balik ko. Gikan mo gud ko nga nag-shower Ay, gud. okay ra sir, oy. Ha? Kining, sir, ni ani lang gid ko kay pahibawon di ka ba nga. Nahurot ang tinda na kong bingka, nalimot kog bilin para nimo, sir. Ay, mao ba? Ganahan na ba kayo unta kumukaon si mong bingka day da? Kay lami kayo mong bingka. Hala sir, pasensya na gid kaayo, nahurot gyud. Kanang ugma na lang ti kahatdan, sir, okay ra? Okay na oy. Unya, unsa man? Bayaran talang kang daan? Ayaw lang sir, oy. Aron di ni mo malimtan Ay, ba? dili lang lagi. Di lagi ko malimot na. Sige sir ha, aris ako sir. Sige, sige. Ka oy. Abi na ko nga kung asawa ang nagdoorbell da. Si Ibiyang di. Nagsigir bisag tutok sa kong utbangan da. Hala, bigay mo rin usa kong kuan. Ita, dako og taas niya itong kuan ay. Ang gimaw man dayon. Ay, kita gid si Ibiyang sa nga migimaw. Bahala to siya. Mo beday ikaw, Ibiyang, ha? Kita ka sa kuhan sa ulo-ulo sa kang sir. Kanang murag batikon kay idara naman na, ha? Bida. Bigimaw, day? Dapit sa Gimaw mo ibabaw lang. sa iyong brief? Yes, good go. Wow. Ganahan ko nga nagtanaw. Pupida, no? Lamig yun agaw kay klaro makinagdako iya, ha? Tanaw na ko sa kang Sir Arman ka, no? Sus, tanaw na ko niya ba? Ibog na siya ni mo.
Ikaw din do. Wala giday, ibo kita Sir Arman din mo. Tsapa di agaw, uy. Nga nagutang maibog man sila ako. Nga naman na siya asawa. Ano ba yung asawa, ha? Di pwede nga may ibog lain, nga inay asawa. O sabi taon ka. Tsapa di uy. Nga nung nahibaw mo sa kuno ka nga naibog siya nako. Siya man sulti na kung ibog siya ni mo. O, ganahan siya mong palit og bingka kay ibog siya ni mo. Ikaw din do. Unsa? Ay lagi. Lagot kong tonyo. Sabaan bitaw na kog maayo da. Hasta ko nay. Lagot sa kay ko ng tiguwanga. Nanguyab na ako. Mabitaw na yung sulti nako. Nanguyab ko no siya nimo. Unya, imo ko no siyang gibasted. Mao nga akong giingnan. Nganong adto ka man gyud manguyab sa akong anak niyo. Nga naamay nanay nga nakagusto nimo. Kay idaran ka na ba ya ari unta ka nako. Og giingnan mahinon ko minatay. Wa na kuno koy angay. Mao nang di na ko niya panguyaban. Hala? Mao ba nay? Oy, hanggaw gyud. Giingnan hinon ko nga dili kuno siya manguyab nako kay tiguang nalagi kuno ko. Balikason pa na kog maayo da. Da, Mayra. Ang busot na niya, uy. Nganong ako juga iyang nagustuhan. Nga naamang kanay. Ari pa lang unta na siya manguyab nako. Di gyud nako siya sibugan. Ako sad nay, kung si Sir Arman pa lang nanguyab na ako, ay sugton sa giday na ako, eh. Unsa? Unsa to kong nabati biyang? Ha? Sugto nimo si Sir Arman kung manguyab nimo. Pagtarong da biyang ha. Ayaw gyud taon pagpatulog lalaking minyo day. Ayaw gyud biyang. Unsa noy? Mao na bayot. Ibuga gid ako ning bayhana ini ibiyang. Kung sugton lang ko niya dong, pagkaslan ko magini siya ba? Oy, gibuti. Porbida, no? Gibuti naman. Ay, sa tao na nga ko yagaw. Ay, di tao na mo, ginot ni mo tao na batanon. May gusto na taong ibiyang. Bida gid. Ako dito nyo ay, batanon pa man ko. Bitalim ko uyab eh. Ay lang panguyab na ko. Tanado dito ka mo. Tara, kay hutdon ko nagkaon na gimo, ha? Tuskig pa man ka na. Di ko nimo ay. Masira pa noon ko. Masira, ha? Porbida. Sirahan ko na. Masira ko ang nagkiki. Porbida. Buyag ni mo. Masako pa'y masira ni mo, noy. Ilas biya naong ni mo tiguanga ka. Pre! Nana ko'y mga tunog nga nabati. Nga nagpadong din sa gate. Si Sir Arman nagitingali ning niya. Ay, salamat kay ni anigi kaibiyang. Ikaw ginang gipaabot kung nga moabot. Di ana, sir, ay. Gidalan ta nagikagbingka, sir. Dali. Suday, salud. Suday. Kay ito sa suday nga akong kwarta. Ha? Nahibilin dito. Ay, ano lang ko sa gawas magpaabot, sir. Ay, kabala kayo. Aron din niya akong asawag anak. Gida ni mami mo ang among anak sa iyang lula o lolo. Ha? Dali na. Dami agin ni bayana, eh. Dali na susud. Ibiyang. Dali ha. Ala, sir, nga naman eh. Imo kong gila ko sa gihagan. Sir Arman, uy. Dali, sa hunti ka. Sir, uy, ibutang ko sa mahagbong ko, sir. Kamagbong. Sir, kahumot sa imo, sir. Ibutang uy. tika. Adto lang sa kwarto, ha? Ibiyang. Dami mo bata. Gilugan, sir. Kakilo. Sana all. Kalami gini mo dayo, lagay ka dayo. Sir, Di na magwanta dayo. Dali, ubuon ko ning akong brief dayo. katuski ka na imo, sir. Katuski ka. Isong na kayo ni dayo, isong na kayo ni. sir. Mutok na ni dayo. Dali, babe. Dali. Plasa, babe. Sir, hinaya lang, sir. Uy, sakit yun na, Oh, sir. hinay ako. Ikaw ako'y muda. Ako'y daday. Birahe! Bombahe! Sir, Sir Arman. Ibiyang. Ibiyang. Sir Ibiyang. Arman. Ibiyang. Ibiyang. Nakuha gid ni Sir Arman ang akong pagka-virgin at ngayon na. Human sinay tapo na mo, nagka-relasyon gid mi. Permi ko niyang hatagan og kwarta. Matod niya, ari siya malipay na ako. Kay bisag pobre ko ko, pero lami pa ko ko sa iyang asawa. Uy!
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, dili gid maayo ipamugos na imong gugma sa babae nga imo way gusto. Kay ikaw rin pa magmahay sa kwalahian. Mao gid nahitabo ko kinabuhi nga dili ako mahimong may kalimtan. Oy, sputig man. Asang going ni mo, do? Amisitas kong Arlene day. Basit ni higayon na yan ang dawaton ng akong gugma. Ay, pastilan ni mo, Abner. Kana kay wa kanya sugta nagpasabot lang kanang white say gusto ni mo. Usaw, ayusun kay mo panahon panguyab niya. Ay, daghang mga nagsayal niya. Ako pa ikaw, no? Suruday mo panguyaban. Ay, dako kay nagusto ni mo bayhana. Siya lay panguyab eh. Wa ko'y gusto ang roda tayo eh. Agtangon kayo. Dako gig agtang bayana. Di ko ginagbabayang dako agtang. Dako galing ang tangdo. Bugdo ng agtang-agtang. Adto na ko tayo. Wala may istorya ha. Probida. Sige do. Magbahay ka lang unya sumabot do. Awa niya. Magbahay ra kag yun. Unya kanahana kang dako. Day, Arlene, sige na taon, day. Sugta na taon ko, day. Sige na. Kagahi pa niyo mo kong balibaran, oy, Abner. Doon na nalagi ko'y uyab. Busa, please. Ano pagsigyo ko ani sa baby? Kay kuyaw kayo kon, magkadungan mo pamisita sa kong uyab. Basig, magtuo siya nga uyab sa ta. Ug ikaw lang unya ang hinungdan sa among Day, panagbuwag. Arlene, mintas dagap ka. Dili ka mohonong paghahad sa kong gugma diyan mo. Mahal kiti ka, day. Mahal gid kayo. Kaya nanalagit ika nga wa yun kay mahimo ng Arlene. Musay lang sige pamugo sa nagugma ni mo. Kay ikaw gihapoy masakitan. Paita gid, day. Siya magigipitik sa kong kasing kaso. Ay, si Ruda! Si Ruda ang panguyabi taon kay siya mo'y matuod nga gugma ni mo. Mayo ka, day. Umayo. Manguyab kong babaeng wa ko'y gusto. Di lang ako magbaso lang unya. Kung makauyab kong babae nga, wa ko'y gugma. Hosto si tatay mo bay Abner. Ayaw pamugos dong Arlene, uy. May uyab na siya. O wa ganita masayod nga, gisigihan na siya tuljak siyang uyab. Si Ruda na lang ang panguyabi. Kay klaro kayo nga virgin pa na siya. Dako asag agtang ng ruda, eh. Ay, ninduto ng dakog agtang. Kay dako man sa lang agtang-agtang ana. Ngano day, ganahan di kag babae nga dakog agtang-agtang. Oo eh. Nindot ng babae nga dako og agtang-agtang bay. Kay maoy, mga anak, ipanuto na lang ang bata. Dako man ang iya. Sige. Di ba? Sige. Suway na ko panguyab si Ruda. Bahala di ko ganahan niya. Huh? Karong gabi, mamisita ko niya. Kana? Araw man din na. Kung mauyab na ganin mo si Ruda, paksita na yung agtang-agtang na. Di ka maglisot ng turjak ka na niya, eh. Kay, dako man ang iya, ha. Salamat nga imo na kong gipanguyaban, Abner, ha. Dugay na ba kay kung nagpaabot, ani. Susaman, sugto ko ni mo, dili. Kay, nagkaroon mo. Dili mahitabo nga pakyason ti ka, uy. Kinay gugma sa ko nimo. O, Abner, gisugot na ti ka. Dawat to na imong gugma, Abner. Mga ni. Humot man na gihapon, eh. Humot man na gihapon. Ka na, uy. Sana all. Ay, kilamihan na imong gibuhat. Sige pa, pag maayo ang ako, Abner. Cute man na gid ini. Laagtangon sa kini. Abi na kong dako. Ako magagagtang. Wait na. Iyan na. Ilami na kayo. Impabaya na. Ay, upa ka. Sige. Basta hinaya lang, ha. Virgin pa pa yan. Sana all. Kini. Agay, uy, agay. Ruda. Agay, patay na ko. Ah. Anak ko, agay. Agay. Si Ruda na kuyapan. Ruda. Uy, Ruda. Huwag ka ni maming babayan.
Kuya. Ikaw gid ang naka-virgin na ako. Nay, daghanas to ko, uy. Kuyawan ko ni mo ganina kay. Abi na kog namatay na ka. Wa, uy, ni utong ragani ko. Kisakit man kaayo. Magpakasal niya ta, ha? Una-unaon ko na. Kung naangay ba kung magpagkasal ni mo. Ako, Stianti ka, wag ako'y gusto ni mo bisag gamay. Abner. Kaluho isang roda ba yun eh? Humali mo siya makuha. Yung mo siya nga gilkayan na lang. Tuod kayo, gusto niya bisag gamay. Busa minta sa iyo pa. Likayan ko lang siya. Kaluho eh. Ako'y naluoy sa babae bay. Nga nihigug man mo. Unya, imo lang gibaliwa. Ako'y naluoy ni Roda. Bungkag na bang yang kanang bahawan nga nigo si Muha. Pagkaluoy bayhana. Luoy gyud kayo. Ay nahiwi ng iyaha. Hanggaw kang dako. Nagkagubot rin dito si ilang Roda. Kay si Roda maghikong pinaagi sa paglasla sa blade sa impulso. Mayo lang gani kay nadali kini og nada kini sa ospital. Hapit ho si dugo taong bayan na taon. Og ikaw mo yung nakaingon. Kay imo sing buwagan. Ang naluoy ko natay, pero mga ilog pa silos Ginoo. Saan naman? Wa man ko'y gusto niya bisag gamay. Wa man ka kay gusto do. Hanganong imo mang giturjak do, ha? Gabaan ka ra imong gibuhat kang Roda. Gabaan ka ra. Medyo naipit yung kuba. Unsa? Si Arden Bay, gusto siyang mamisita ko niyang balik rong gabi eh. Ubay. Busa, ayaw pala biyang higayon. Kay matod pa niya. Iyak ko kang sugtol bay. Sus, kinindot. Muna yung gisulti ba pinot? Bay, kung gabi, mamisita ko niya. Mamisita kong Arlene. Ako lagi ning imo. Kasmanta. Sige. Pagtapag maayo, Abner. Imple ko. Sige. Kitag maayo na nga ako. Pagtapag maayo, Abner. Lami, suwag kanon na eh. Suwag kanon eh. Mabdos ka na rin nga. Mabdos ka na nga. Akong ipakaslan? Oo, Abner. Nagmilayas ang akong uyab. Mga nga kisugot na lang taka o ihagad na yung tagakasal. Og ikaw na karon ang mga mahaning bata nga niya sa akong sapakan. Diba na naman taka? Kasal naman to. Arlene, okay na ko. Kung dili ka na virgin nga akong ipakaslan. Dili lang. O pag di ko madawat nga mabdos ka sa lain mo sa ipakuha na rin mo gisabak. Ipakuha ka ng bata, Arlene. Dili lang. Dili. O masugot si Arlene nga ipakuha ang bata ngayang isabag. Mao nga bisag nahigugma ko niya, ako siyang gibuwagan. Kaya di ako madawat nga manganak akong asawa sa bata nga dili ako ang amahan. Dili ko gid kini madawat. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Archie. Ginaingon ang babae nga maghatag motibo sa lalaki, babae nga dili ang respetuhan. Kay respeto ka, matintal ka. O kung makasaha ka na sa mong asawa, o makasasaha ka na. Kining nitabo sa akong kinabuhi, nga din ako mahimong mahikalimtan. Unsa na hitabo ni mo, Mayet? Wa man, ma. Kaya nga naman di ko. Ay, halos ka na lang maghubo, God. Tungod sa kamubo ang imong silina nga gisulob. Si mama baya, uy. Init tayo ang panahon, ma. Maong ingon ani ang ako isulob. Nga halos na lang maghubo. Uy, lagmit no, malugusan ka na ng imong style, day. Okay ra kog malugusan, ma. Basta ang mulugos lang nako. Si Archie lang. Kay ganahan ko niya. Oh, unsa? Si Archie, gyud? Ay, binuang diha, Mayet, ha? Dako binang minyo tawana. Ay, sus, si mama baya.
Nga naman dayog minyo, ma ba? Di na day mahimong manglugos. Basta ma, kung ganahan siyang manglugos na ko, magpadidi ko. Pero ganahan di ay. Marieta! Amping ka nun ay Archie, ha? Thank you, love. At ano ko? I love you. I love you. Bye. Lisura isa kayo ng mga orasa eh. Basta lunis lagi, daghan kay pasahero. Makapyo talaga ko. Wala choice. Kay maliit na ko. Na-jeep nagpaingo din eh. Huwag may kapyot. Ako parahon. Sinyasan ko driver nga makapyot ko. Shh! Arang kayo nagkakapyot ko ko. Mainan eh, kaysa maliit. Hi, Archie! Hi! Diri, tupad na ko. Salamat mo samot og kahuot ang ubang pasahero nga naglingkod diha. Okay ra ko diri. Matagak niya kasimbak ko. Ayaw taon ni tagak ko. Ikailing ko diri sa akong gilingkuran, Archie. Ha? Then, musabak na lang ko nimo. Unsa sure diha mayit oy. Lagi! Saba ka na ko. Kalay dito. Kalay kitawaan na ng tao. Murag-murag na suko. Antos kong kapyot diri bay kay magkasa niya ko sa asawa. Wait for me, Archie! Uy, saan mabayan na? Ay, may delikadisa. Pagunita ko sa imong bukton, Arch, ha? Kay taas ra kayo ang heel ining akong shoes na gisuloob. Buhay ilang ko, mate. Magkakita na sila nato ang mga tao. Nga nag-ingon tayo ni. Lisod na. May magkasulti ka to susit. Ay! Uy, saan magka-tumbam ka? Thank you! Nagakos ko ni mo, Archie. Natakil po gidinoon ko sa kataas sa akong heels. Ay, sorry. Nalimot ko. Nagsige naman hinoon ko gakos ni mo. Bito. Minyo naman di ka, Arch. Bay, tok-tok ko na may duos manok. Anong, di man kamukhaon. Usay pasabot mo, Bay Trevor. Ay, kakita ko ninyo ganina ni Mayet samtang nagpaingon mo din sa office. Naggakos mo duha. Paitabihan na bitaw. Bisag bilikay na ko niya, pero idot-dot yung kaugalingon ako. Birahi! Ha? Ano sa'y birahi? Ganahan man siya ni mo. Pahimusli. Patilawan ng bayanan ni mo, Biachi. Bay Trevor. Bay Trevor. Muna yung itambag na ko. May amigo ta. Huwag nahibaw kang kasado mi, si Susit. Lain na nung manambag eh. Murang nagdilisuon nga amigo. Ay, amigo lagi ta. Inamigo mo sa nang tambag na ko ni mo. Biray lagi na. Patilawagan ni mo aron muhulong na siya mo sa pagsigig tintal ni mo. O dili ko ba yun eh. Sungko eh. Maluwi ko sa kong asawa. Buutan kay si Susit. Unya, ako yung luiban. Tol lang sa kagana sa kababae nga marag buang. Abi mo ba pero biglang maiwit ang pagbasol. Ako di ko mabira. Di ko mabira ng mate. Ikaw, ganahan ka magkasaka sa mga asawa siya. Ikaw labira ni mate. Bangas ka. Biray. Uy, di ko eh. Di ko kaptag buntag na ba kung mabawaan ko sa akong asawa. Kaya sigurado mga buang kong binukang mantika sa akong asawa, inikatog na ko. Uy, muna ka si Ricky Bagis. Huh? Kung atong palauman, kanang babae gani mahatag motibo ngadto sa laki bisag hibaw siyang minyong lalaki ay may pagpatilawon sa pagkalalaki tagpao na ni mong mayo. Unya kung magawas ng iyang gana undangan na yun. Di mo tiwason ibtong galit ma'am. Uy, ikaw ba? Maayo kita ang buhata sa? Unya, bay Ricky. Bagis ka ta. Ibot, o si Sol Baton.
Biyan, naglargo! Biyan? Oh, panawag lagi na si bungaan lagi, Beche. Nindot ang palawom ni mo, Beriki. Ay, may mayog, ikay mo patilaw ng mayit. Kay, iso mong gabagaban na. Ha? Di mo ka mahadlok sa mong asawa. Ako? Hadlo ko taon. Tanda ng asawa ni mo. Ako? Hadlo ko sa asawa? Nungka. Basta mag-igat-igat lagi na sa mayit na ko. Kalbaw gina. Why, daghang sulti! Tuslok na yun! Kagod! Iran ko na siya! Hi, Ricky. Oy, hello, mayit. Say ato ni mo. Amigo man gyud mo ni Archie. Tabangi ko pi, nga magkarelasyon mi. Alaw man ko ni. Kita na lang yit. Unsa? Nabuang ka diha, Ricky? Ludan di ka kadadlaw. Ay, kagilok. Aray na ko. Kaingo juga nga. Tudlo pa ka di. Ulam na. Yung sakit. Sure, uy. Lagi. Adto mo ka ng dalawa sa asawa. Aray na ko. Istoryahe! Ikaw di ay. Ay, sas, di ko madlo kasawa eh. Suma, ibaw juga. We, kadaod to asa ko, di ba? Kita jo na di mo. Saman. Kita na lang. Saman. Kita sa una at katabangan ng tambay, Archie. Sige. Magkarelasyon mo, okay ka? No. Basta, Ricky, ha? Imo kong tabangan. Kwarta! Sani mo, Ricky, uli. Tato galina. Ako, man di kayo ng imo. Touch na nako. Wag na nako pagawasa. Nauna din naman. I-touch lang at ay puliran ng tani. Iyo. Ayaw na lang ginpag. Iyo. Sige na, pakigiganahan na. Iyo. Pagkibag-ibag lang niya. Tita mo dali-dali. Iisa ni mo sa katingin. Pagkikit mo ayaw mo. Wow. Kawit na ning iyo. Unsa? Kung mao ka na, Beriki. Gibagid-bagid na mo ang imuha sa kamayit. Oh, tubaga. Berki. Imong gibagid-bagid. Tubagas, Bedribor. Ha? Palaman, palaman. Gibag-in ang tato na ako siya, ha? Pero, tanaw na ko, muran mo nagdampuang si Mayet. Kalimut ako sa kungan. Iking na itawag. Mao to nga, ako nang gidayon. Ay, giwalis lang na ko yung pante. Ganahan naman siya ko. Ganahan sa siya. Libat laging mata lagi niya. Tungkong sipon. Laway siguro to. Ingon ka. Ingon ka kung giganahan ng babae. Imong biyaan. Ano mabitin? Ingon ka. Ay, ato palauman ha. Palauman. Ganahan ng babae maayo. O niya, ang lalaki kay ganahan naman san! Ay. Okay. Ako yung biyaan. Tabi na kayo. Purbida. Nindot man kay gipabuto di. Dasok. Bang! Bang! Wagi ko matintal. Pero ang nagpatintal, mausas kong amigong kauban kong trabaho, nga si Ricky. Ang lalaki nga hilig og ingon nga, atong palauman. Siya nagkatilaw kang mayit, dili ako. Piyan sa mga babae, gibagid-bagiran noon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si LV. Ingon, dili gud maayo nga manghilapot ta sa kalipay sa atong inahan. Kay kuyaw nga kita ang madiskuhido. Mao niya nahitapos akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa ma? Mamisita nimo karong gabi Estoy Baldo? Unak, ay makatilaw na gyud kog balik ani ron apalin nak.
Dugayan na raban ako katilog apali, oy. Dagway ba yan ni mo maoy? Sultihan ta lang ka ha. Wag gyud ko'y gusto anang baldo nga kung mahimong ama-ama. Ay, maglagot ko, magtanaw na iyang naw. Oy nga no man taon. Kaya ka na magkita mi sa gawas no, magsikig tutok na ko. Mura bag hubuan ko yung silang tinanawan? Ay maumanig ganahan akong baldo nak. Yak. Kay sa tinanawan pa lang ay hubuan. Magpalibak ay. Wala no? Yarating nga, gananak niya na siya. Nanas baldo na. Wala no? Ay, salamat kay day ha, Marina. Nga gisugot day ko nimo. Ay, kana tungod kay mahal ta sab ka baldo. Presyo ni ato. Ginaksanay dahil ni Dicho. Nung na akong anak lang, basig matanaw na Ay, to. bahala na magtanaw. Uyab na bitaw ta. Basta bahala na magtanaw siya na to. Ayaw lang sa rundong. Uy, balik lang ugma kay was LB ugma. Balik lang ugma ha. Uy, maubanak. Kita yun ay kas gibuhat ni Baldo kanina. O maoy, samantaon ng tawhana oy. Mo pa gani pagsugot ni mo niya, gilayog o gigakos o gihagkan ka dayon. Tanaw sa dako nimo murag gikanahan sa jutaw ka. Ay, nak, uy. Alam ko na pakita igbati nga pagtagas Baldo, uy. Mahal ba yun kay tunako? Unya, ugma nak ba mo balik man siya dinhi. Ako masyang giingnan nga mo balik lang ugma kay wa ka. Stilan ba yan ni mo ma? Bahala ka uy. Basta kay ako, di gyud ko ganahan anak niya. Ambot na gitaw nga di ko ganahan anak niya. Aw, ako anak ko'y labot anak kung di ka ganahan niya. Basta kay ako ganahan man ko niya. Eh, ug magpahumot kog maayo ugma. Kay mo balik man siya. Maayo kay may sugot na akong amoy da nga mo half day ko rin. Ay, lain gid akong lawas. Ay, abot ako makasabot. Kimingaw ko sa kong uyab. Muli sa ko sa bahay. Balik ko balik. Unya makikita ko sa kong uyab. Noy, liko lang ang iskina sa unahan palihog. Doon lang ko sa amo. Hala, maingon madabatos mama da nga. Karon ko naman anak si Nibaldos amo. Agoy, tuwa man karus bay itong tawhana. Di na lang ko manangpit ni mama abot na ako. Doon naman ko yawi sa bay. Muhinay lang ko rugsud sa bay. Baldo. Baldo. Ay, lang din isala. Ito lang tas Ano lang tayo, ano lang tayo. Kita na bitong kuha din eh. Alibi, hukubukan din yung duster mo ha. Ang kaubo. Wow. Walis raman na mo. Ihubog yun eh, kaputi ni mo tugan na. Hindi tayo alam ka. Huy, gota. Taon taga up. Kataas. Di ko na palab. Hala, gini mama ang kang Waldo. Hala lamias kang Waldo. Dako mang kay taas pa siya kayo. Kasi mama natukan. Natukas mama. Hala, giup ang nga nagdibaldo si mama. Hala, milit adumay si mama sa kalami. Ay, kalain. Ay, panong gana lang. Ay, ito na ko nga akong uyab. Ay, hindi nga. Kibalukan. Ito nga akong uyab si Noel. Mao ba dong? Ikaw rang usa din ni Senyor Ren? O, day. Ako rang usarong, day. Ikaw rang usa. Day. Gikakusugyagan ko ni mo, day, day, ha? Ayaw ka kong gana. Nari na maghigdata na. Oh, day. Ano di ay? Dali lang ko ayaw. Pero okay na ni. Dapat ni tuskik-tuskik pa mara. Oh, day.
Abiyad sa ha? Nakakita ka ni Noy Baldo ha? Dihang mama ni mo og dako kayong iyayad sa Ukad ka ayo yods. Ukad uyak. Imal. Imalit sa iyak. Naglagot ko na tawhana. Pero, kay baw kayot, sukad ba nga nakakita ko sa iya ha ba? Ang butoy ganahan naman noong ko ni Baldo. Lain na sa feelings sa. Ano? Napasabot ba na yan? Nga gusto ka mo tilaw siya? Tilaw iyats! Para pagkatilaw kang ta? Nindot ginang siyad, oy! Maunay pinakalami ang tiyads! Nakita na ko kanina si Noy Baldo nga. Ikawas sa banyo nga kika naliko. Bagal baya kaya nga tubangan. Lahi na gina akong uyab. Tukarog may nga akong gana nga naguna-una ko niya da. Noy Baldo. Noy Baldo. Noy Baldo, misuot mo ka sa kong kwarto, Noy. Sige, naghapin si mo, ha? Ulamian mo dahay. Ay, nakasiguro ko nga nakuhangan kasi mo uyab, no? Wa din si mama mo dahay. Ako'y hadyag ni mong katagpawan na, Bri. Dako yun mo, Noy. Dako yun mo. Bakyo. Haskang tagbawa na ako sa kang Noy Baldo. Diha niya nakatilaw kay kung askang lamia sa di. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Enric, ginaingon, ang mga lalaki sama sa kabayo, nga bisag kinsa lang nga babae ang kabayan. O kung masakpan sa asawa, dili mo angkon nga putsero siya. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Salome! Kung manapit sa akong asawa, wadto ko sa lain akong asawa. Mo na po yung akong ihatod. Pasente ka na lang akong yawi sa opisina kadiyon sa. Naunsa man taong kasalungi, oy? Kalimtanon naman ni mo? Naunsa ba kadiha oy kadiyot lang kwed. Ug na tuyuan ako kwed kadiyot sa. Buhat ako kadiyot diha. Puso na akong yawi. Sus! Malito ini sa pagkatod ako ni Mahal. Agoy! Uy! Mahal, sakay na. Late na ko, Enric. Sorry, Mahal. Saan nga? Nalangay ko hatod ni... Leche. Ima? Giletche ko ni mo? May text ka na ako, nga malangay kagkuha na ako. Mo text ko aron masakpan ng Salome? Ay nalang ko gyatod ay. Mag-taxi na lang ko. O sige, pag-taxi! Kapoy ni mo! Kipiyaan kong Enric. Shit! Uy. Nakakaon na ba ang mga bata? Ha? Ano ko? Ay, Indot. Pinakababayro di ko. Ricky. Ikaw ka. Ay, bye, Rick. Sapot ka? sapot kong Mahal by Clint. Nag-inerti. Nagtuo tingali siya nga, muagwanta ko siyang sapot. Unden? Unden? Mag-anto siya kay kabit ra siya. Bida, sa sultig inana, porbida sa New Berry. Gilipay sa biya ka taong ima taon. Mora man lang kalipaya ba, by Clint? Unya, kamo ni Silbay, di mo mag-away? Ako, yung awayon. Larutan ko siya. Maglinarutay yung duha. Magkapawag ko sa kusapot, by Clint. Salome, higda pa lagi ka. Bangon na, ihatod ka. Lain akong lawas, Enric. Mau ba? Mausin ka? Half day lang ko eh. Tumaran ko tambal pasig mawaning akong gibati. Sige day. Tumartambal aron makatrabaho ka. Kung ma-okay na ko, ako na hatod ni Marcia sa eskwelahan. Okay day, sige.
Ako nalay mo ato sa eskwelahan, Mama Salome. Naglain man kang imong lawas. Okay na kumansya, uy. Pagdali tiyag ilis kay malita ka. Magtaksi na lang ta. Okay, sige, Ma. Kung dili ka text ano, digit ka mo anhi sa bay. Nagawat ako, maulian ka. Naulian naman ko, Kud. Unya, day off na ko. Mamotel ka na. Sa inyo na nandun eh. Tay. Sama ko eh. Dagang himantayon sa mo mga silingan. Okay, sige. Magmotel ta. Lipaya ko na, Emma. Sure, Henry. Ang kas na motor. Kaya dadunti ka sa himayang huway katapusan. Ay, grabe has traffic. Uy, dako-dako gid magbabayran ining taxi. May tatag si Papa Henrik ang mihatod na ako, maoy. Kay dali lang makalusot-lusot ang motor. Di ko malate. Ay. Oh, parehas na ng motor, oh. Nga bisa ginay-hinay lang pero makalusot. Oh, alam mo. Ano ka, uy? Nansa ka? Kuyawan malantanin mo diyan. Ano man ka? Si Papa man to, Ma. Iya man tong motor o doon ang kasumabay o pwedeng kakos niya. Unsa? Driver, go na, oh. Palihog ko, sulod atong motor, be. Nga mo pa'y pag-agi. Palihog lang, taxi driver. Dali. Uy, disirit Ay, naman tong motor. Alas layo. Uy. Sure ka, Marcia, nga si Papa Enric to nimo, ha? Sure, lagi kay ko, Mama. Ang niya, oh. Nakuha na kong picture. Awa ma, oh. Late number yun yung Papa Enric. Kimi mo na kay kunin mo. Sige, lagi mo kang maayo di. Natural. Ano ikot nga, huwag ka magpakita na ako. Rick. Kaya ko, Emma. Ay, Rick. Ay, bayan na ka. Hello. For you do can I anything? Hello. Hi, Sir Clint. Oh, kinsa ni please? Inyong client. Si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only man siya. Okay. Thank you, Sir Client. Teza. May I know you, ha? Uy. Giyo pa niya cellphone. Kinsa bang ka itong client taon? Kagapoy, labad sa o. Tagaan, gitrabaho. Ni overtime lagi ka, no? Lagi? Daghang kong trabaho nga ang ngayang humanon. Lapad ka nini akong u. Punig letter K? Unsay? Sa O's taas o ang O's ubos at ako naglabad. Samang ka eh. Tawa mo ka. Karon ba ko nakabati nga nag-joke ka, Salome? Dili to joke, Enric. Naipit yung kuba. Ha, wa ka ni trabaho. Gitawagan ako si Clint og nagpaila ko nga inyong client. Matud niya nga on leave ka. Diin ka? Nabuang mo ni by Clint, oy. Nga naara mo ko sa opisina, god. Ay, basig lang, wa siya kakita na ako. Sa ato pa na makak si Clint. Ay, binuangan na siguro kato niya, oy. Basig, nakaila siya sa imong tingog, Salome. Nag-inartista ko, Enric. Giusab na ko akong tingog aron dili ko mailhan ni Clint. Kantuhan na, oy. Buhatan ko nigsa ni mo, day. Wa na makak si Clint, oy. Wa ka niya buhati og istorya. Gusto kang mamati? Girecord ako ang mong panagsulti. Daraw. Yes, hello. You for do can I anything? Hi, Sir Clint. Kinsa ni, please? Inyong client. Si Sir Inrek? Sorry, ma'am. Only siya. Okay. Thank you, Sir Clint. May I know who you please? Go na.
Oh, unsa na? Luspad man ka. Diin ka. Dito sa... Sa motel kuyog sa imong kabit kani angkas imong motor. Ha? Uy! Ha, mismo si Marcia nakakita ninyo. Nakuhaan pa og picture sa tong anak. Nagpakauwaw ka lang yun, Enric. Abi na kog niundang nakas imong pagpamabay. Sige lang giday gihapon. Usa ko buhaton ha, aron muhunong nag-ana. Utlol ko ng imuha. Ha? Hindi. Ayaw taon doy sa lumi. Nganong lami man gyud ang ginadili. Nakaluhod gidayon ko sa kakuyaw. Utlo ni Salome ang ako Wa na ko'y tarong katuog Kay mahadlok kong kinudo ni Salome ang iyang ipahad na ako. Gidaman-daman na ng good ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lomen. Ginaingon. May ako gwapa. Di sad ko feeling gwapa. Nakakit sa imuha kung suyaon kit ka. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Sila gyud duha si Jonas ug nato ang misulti nimo nga naibog sila nako. Ay, oo, lagi ka. Sulti sila na ko, ana. Pero usara sa din lang misulti nga. Ingon siya nga, mamisita ko na siya nimo. Isa may misulti nga mamisita nako gaw. Si Jonas pa, ha? Kay si Jonas may yukid ang akong naibgan ka. Ah, manay problema ron. Di man si Jonas sulti misita siya nimo. Si Nato. Dawi, si Jonas magud akong ganahan, guy. Ay, sus, hospital rin lang si Nato. Sugot ka, uy. Ibong galinas. Miray anang Nato. O swerte na kay Miray nga. Naibgan ng Nato. Sa cute na, Mao na diha. sa cute sa kinaglubot sa nato, uy. Ay, sapyot. Saan ko subong kinamutaw sa Nato. Swerte kay kang naibgan ka na niya. Oh. O siguro tirahan ka na yung pinalayo. Agay! Mao nga, sapyot na siya lubot. Hinglo mong kuda siya. Ha? Kaayo ana niya gaw. Ah, hinglo kayo? Kanabang kaliwat siyang lolo. Hinglolo. Na, mao na siya. Nahala, sige. Papamisitahan siya kay kunan sa gani. Istingan ko nagsugot. Mao ba, Nay? Nadunggan ni mo ni Miray gitugis tindahan ni Ites? Ay, oy, naglagot uno siya nimo kay feeling gwapa kuno ka. Mao nga, ikaw ha. Ikaw ang pamisitahan ni Nato karong gabi. Nayabag siya? Wag siya ko maingon nga gwapa ko. Suyaon lagi na babayhan na. Ha, pika ni di. Ang tuong siya tindahan ni Ites, kadiyot lang, Nay. Ha? Uy, Lumen! Ay pangitag away, oy! Palik diri, oy! Lumen! Kay feeling gwapa man bitaw ka? Sige ka og pachansing og laki. Mo nga ikaw ang pamisitahan. Uy, Day. Si Nato may buot imong ipasabot? Nahibaw ko, uy, nga naibo kang Nato. Pero, malas ka lang kay dili ikaw ang iyang naibigan. Sige magkagpachansing niya. Feeling gwapa man good ka. Uy, Day, wa jud ko magpa-chancing. Wa sa ko magpasiatab nga gwapa ko. Di lang cute ko una-unahog laki. Mao nga ang laki ganahan ako. Ikaw mo imo dot-dot og laki, ikaw jud mo imo gukod gyud. Mo nang di ganahan ang mga laki nimo. Ikaw mo'y nagpaibog og laki ug dili ako. Nagtukang gwapa ka? Uy, day, bati kag nang. Uy, please, kag ilong. Ikaw, unsa man ka di kapisat og ilong. Way sa amin sa inyo, Day. Panamin sa dito, uy, aron makakita ka ng ilong nimong nagyaka. Salamat, Daylumin. Igisugot dayon ko ni mo, Day. Kaya natungod kaya naglagot man ko ni Miray. Nasuko man siya nako, kaya ako imong naibkan. Noong sa Mercedes Migrayo Okay, gusto niya, Day. Ikaw, Day. Ikaw akong gustuhan. Ug dili siya. Ikaw, Day Miray. Niaho nung tungod ning motel ang gisakyan ng taxi nato. Oo, Day. Manuda diha, Day. Aron magtagay ta sa duha ta kagugma. Natuoy, dili ko uy, mahatlok ko. Virgin papayak ko. Basig sakitan ko si mong buhaton. Ato lang hinayon, Day. Aron way sakit. Ato na, Day. Manawag tayo ng taksi nga atong gisakyan. Talaga yun, Daylumin. Lami adidiho ni gusto Itong kakaayo. Lami ka, uy. Sana all.
Nato, uy. Ang imong panting akong hubuon. Ining ibus na sa akong hagkan day. Lami, uy. Amitay ko na say. Ano ning duha ka pa? Aling mo bantang na kayo day. Nato, sakit ba yun? Ano? Agay. Nato. Unsa? Imong gibuwagan si Nato? Nay, uy. Palikiro kayong tawana. Uyab mi, nanguyab sa glain. Nya, kisa may iyang gipanguyaban? Si Miray? Dili si Miray, uy. Uy, ganahan anang Miray, uy. Ambot nga nung dili ganahan manguyab ang laki anak niya. Nay, si Jonas, nay. Ingon siya, mamisita sa nako ugma sa gabi. Ug siya akong nagustuhan. Busa, sugto na ko si Jonas, nay. Lume. Uy. Unsa? Nagyaw-yaw na sa si Miray sa gawas? Suko na sa siya nako, kaya ako pamisitahan ni Jonas ug mas gabi. Ambot na niya ka, oy. Suya mo kina siya ni mo, oy. Ato wari to, oh. Ako pa rin mo, bugnoor ni mo, tagaw na. Uy, di ko, uy. Bahala og malastas ng bakba na si panglibak nako. Basta kay sugton kinako si Jonas karong gabi. Pero, Oh, unsa may kapiro, anak? di na ra ba ko virgin ka? Ah. Pinahilabtan naman ko ni Nato. Kadagan na baya ko niya mahilabti. Lainas kong gibati, pasultin mo ni naka-virgin, ay. Labag ka di agaw? Gagaw mo tatabuangan ng Uy, utukan. unaw ka, uy. Unsam bitaw. taon ko, uy. Pero ibo ko ng mga iro, no? Iro man to, tao man tagaw. Tao, bitaw, ta. Mga lagi, wangay iroon siguro kung kinaiya ko na. Correct. Pero, okay ra na Jonathan na, ay. Kaya kabawal mo na Jonathan ang nato nga, anak-anak na tao na siya, ha? Unsa? Agay! Oh, tinuod ka? Sige. Sugton ako siya, gaw. Sugton ako si Jonas. Ay, salamat taon. Ay, gisugot kayo mo. Gisugot kayo mo, Dailumin. Ikaw na akong rayonon, Day. Ikaw na, Dailumin. Ikaw na yun. Pero Jonas, kunin, di na ba ako virgin kay nahilabtan naman ko ni Nato. Suro sa ko bisig sa pagkano. Pagkuno na eh. Okay. Aron mo tuo ka. Ugma. Mag-data. Manood ta sa usa ka mabugnong dapit. Okay ka, Dailumin? Oh, gilag si mong kumoy. Cute ang imo eh. Wa man mabunog ni nato. Karon. Labi na kayo dahil. Tingnan. Ay! Salamat dahil, Ramen. Taas niya ko dako. Tay pa ba sige na maarap ko. Ito yung taning ino. Na. Sige. Uy. Nganong labi man gyud ang ginadili. Pauto Maxoners atong Palamay Drama Compilation Part 109 o akong pasalamatan pag-usab kanang ka-comment sa kuha. Salamat jud kaayo sa inyo nga sa inyong pag-comment no na-appeal jud mo sa atong pag-vlog sa atong Part 109. Og atong i-shout out pud no ang tanan ka-comment sa tuwa. Shout out nako si Ma'am Ratzel Manuel. Shout out nimo dia ma'am og salamat sa inyong mga hugot no. Nalingaw jud ko ma'am sa inyong mga hugot no. Shout out mo dia Ma'am Ratzel Manuel. Si Oscar Baydog, shout out ya Oscar Baydog sa imong shout out ya sa imong pamilya na karon sa Grahi, Guadalupe, Karkar, Cebu. Si Virgilio Balanay, shout out ya Virgilio Balanay dia sa Surigao Sur. Shout out ninyo dia. Si Ma'am Balbina Tapalis, shout out mo dia Ma'am Balbina Tapalis o amping-amping dia Ma'am sa imong trabaho dia sa laing nasod o ako po i-shout out ang imong pamilya na karon sa Butuan City. Si Romy Boy, shout out ya Romy Boy ug sa imong uyab dia, no? Ma'am Lisa Aduan, shout out ya Ma'am. Si Ma'am Mirgris Pamugas, shout out mo dia Ma'am Mirgris. Si Paul J Manito, shout out ya Paul J Manito.
Si Judy Primo, shout out niya. Si Arlene Berlin, shout out. Si Arnold Bornal, shout out niya, no? Si Dines Moral, shout out niya. Si Alma Byron, shout out. Si Jojo Buna, shout out niya. Si Eduardo Cornero, shout out niya. Eduardo Cornero, welcome sa tuwang Palimay Drama, no? Si Jod Plistico, shout out niya. Jod Plistico, nakakapirmino. Gapaminaw sa itong drama. Shout out ni mo dia. Shout out po dia ni Isabel Sirna. Si Nilda Yekik, shout out. Si Tofer Valdez, shout out po di mo dia. Tofer. Si Richard Isco, shout out po di mo dia. Si Brian Ortigal, shout out. Si Ma'am Krisling Tapaw, shout out niya ma'am. O sa imong pamilya na karon sa Cagayan de Oro City, Tapaw Family. Si Berna Siroy, shout out niya. Si Ma'am Dayan Baler, shout out. Si Mirna Orban, shout out po. Si Ma'am Bika, shout out niya. Si Kati Bando, shout out. O si Ma'am Nina Castro, shout out niyo ni shout out po diya ni Ma'am Nina Castro. Ug mao to mga listeners no, tanan ka comment sa tuwang part 108 ug atong gi-shout out karon sa atong gi-shout out na to ug na-appeal sa atong pag basa sa atong part 109. Ug mao to mga listeners no, ato ang mga komentor, salamat jud kaayo. Ako pong pasalamatan ako no katuang tanan mga listeners nako nga pirmi jud ga paminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay sa inyo nga naa jud mo pirmi no kasunod sa atong mga drama. Ug katang-atangay na pud atong part 110. Maginahinay na pud tag-edit no. Basta makaabot lang siya 1 hour. Ako din i-upload day no. Parang dili jud mo mabitin sa ato ang mga drama. Katapong naminaw sa atong handumanan sa usa ka awit nga drama. Salamat pud kay sa inyo nga naminaw sa mo no sa ato ang handumanan. Maura to mga listeners no, basta atang-atangi lang atong part 110 sa Palimay Drama. Ug usbon ako daghan jud kay salamat.